Naay nangutana sa kuha mga idol ba nga unsaon daw pagmalipayon sa imuhang trabaho. Syempre, sa iyon ra kay nang tubago na imong pangutana nga idol oy. Dili lang ako i-mention ang usa ka tawo nga nangutana og unsay sekreto og nganong ing-ani nga nilahutay ko sa ako ang pagpaningkamot og naabot nako ang mga butang nga gusto lang nako sa una pero karon ako anang naangkon. Syempre, una is nagpasalamat gyapon ko kay naay usa ka tawo nga nangutana sa kuha og unsay sekreto sa kuha daw. So syempre ako jud ang tubagon kay mga solid ba na mga supporter sa tuak. Ako lang itago sa pangan nga Oscar. Kani si Oscar yun kay usa ni ka tawo nga grabe kabuotan sad. Then ang iya is dali kay siya mapulan. Usa ra gyud akong matambag, usa ra gyud sekreto gyud ana para dili jud ka mapulan pag-ayo. Una, dapat magmalipayon ka sa unsay naa nimo ug ayaw ikumpara ang imuhang kaugalingon ug sa ubang tao. No, ayaw sad ikumpara ang imuhang mga kakayahan ug sa ubang tao ug syempre ayaw sad ikumpara ang imuhang naibaw-an didto sa uban. Kay bao ka nga ano, kay kung imuhang magunang ikumpara ang imuhang kaugalingon sa ubang tao, maunay usa sa rason ug nganong maglibog ka ug nganong ma-pressure ka sa dagan sa imong kinabuhi. Yung ana ra gyud na siya idol, dapat kontento ka og unsay naa nimo karon. Kay di man gud pwede mga idol nga ang imuhang paglihok gibase nimo sa paglantaw didto sa uban. Dili ingon ana ang dagan sa kinabuhi. Kay kung kana man gud imong basihan idol no, ang imuhang dagan sa imong kinabuhi is mura ra na siya og kana bitawng kabantay ka ng mga wire nga naglambod-lambod, lisod kaayo ng sulbaron. Paunang kabantay ka na mura ra bitaw kagabiyahe no, kung kabaw ka asa ka moadto paspas og dali og smooth kay ang imuhang pag-adto. Kay bawa ka nga no, kay wala naman kay gihuna-huna, wa naman kay hapit-hapiton ug usa pa sad wa na kay gikumpara nga dapat imuhang sundon para maabot ka anang pwestuha. Dili ingon ana ang dagan sa kinabuhi mga idol. Although ang kinabuhi sa tao manggod mga idol is iyahay ta na ay kay diskarte og naapod sila diskarte og kitang tanan lahi-lahi og diskarte mga idol. Madako man na og sweldo, magamay man na og sweldo, maparihas man ta og sweldo, kitang tanan naningkamot. Ang importante na narbaho og ni trabaho tagpatas. Maura na mga idol no, dapat thankful ka og unsay naa nimo, dapat magmalipayon ka og unsay naa nimo. Di pwede nga abi kay nakapalit siya, abi kay nakapalit ang uban, dapat paliton sa nimo. Di na pwede. Kay ang tanan mga idol na ay proseso. Nakasabot ka? Wa ko mga saba ha. Kaniya ko wa istambag bahin sa ako ara sa ning experience og akong naobserbahan sa uban. Pero di sad ko himantayon ha. Observant lang So mao na mga idol no, dapat magmalipayon ka permente. Ha? So, maura na akong masulti sa inyo ha o sa imo ha. So, kung kinsa man nga nakarilit ani unta makasabot usad ka og kibaw na ka unsaon pagkontrol ang imuhang kagalingon. So, salamat kayo sa nangutana og amping mo kanunay sa inyong pangadlaw-adlaw nga panginabuhi. Ayaw kalimot sa pag-follow, syempre na yun na no, sa pag-heart. So bitaw amping kanunay.